DXDC Radyoman Report. Nakitaan og minor cracks ang Kalina National High School ug isa ka establishmento mao ang Philcris nga dunay pagliki sa sulod sa Budiga, particular sa barangay Kalinan, poblasyon ning syudad, subay sa monitoring ug assessment sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council kung BDRRMC. Nunot usab sa epekto sa magnitude 6.4 nga linog nga mitay og kagabi. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Barangay Captain Yorcisio Ungab sa Barangay Kalinan, gibutyag niini nga nagsumiti na sabog record sa City Engineers Office aron nga ma-inspection pag-usab ang duha ka gampalay. Sigon ni Ungab nga wala may major damages ang epekto sa mao nga linog. Inon gipasabot sa opisyal ang mao nga tulunghaan wala na sab kini gigamit sa mga magtutudlo, rason nga nakitaan sab kini sa pagliki sa miagi pa nga linog. Subli nagpahimangno si Kapitan Ungab ngadto sa mga residente sa barangay nga sa panahon nga dunay paglinog kinahanglan nga dili mataranta o mas maayo nga sundon ang dock cover and hold. Ni crack to ni murag misamot kini gamay na dugangan gamay ang crack niya dayon ana na mga minor damage lang sa mga kasagaran sa building. Yung mga building sa Kalina National High School dahil mga crack gigagmay lang. Gikan sa barangay Kalinan, poblasyon ng siyudad sa Davao, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.